Duha ka mga babae gikan mibisita sa usa ka pinirisol sa provincial jail, gipusil. Babae nga midagit sa usa ka bata gikan sa hospital, gipasakaan og sumbong kidnapping atubangan sa korte. Guardiya nga natulog samtang nag-duty, gipusil patay. Hepe sa Fuente Police Station gipatawag aron pag-explain kung ngano nga dili na sila mo imbestigar sa pagpangulata nga naglambigit sa konsehal sa Talisay. May hapon sugbong kabisayan, sumbong kidnapping ang gipasaka sa buhatan sa piskalya. Batok sa usa ka babae nga midagit og bata gikan sa hospital. Gipasaka atubangan sa korte ang sumbong batok niya bisan og mi-issue og affidavit of desistance ang ginikanan sa bata nga iyang gidagit gikan sa hospital. Kinigi-action na ni Jinky Rosit. Masalubo ng pamilyang Londres nga miabot sa Hall of Justice kaganyang buntag samtang gikuyugan sa sakop sa CIDG 7. Gipasaka atubangan sa korte ang sumbong batok niya bisan og mi-issue og affidavit of desistance ang ginikanan sa bata nga iyang gidagit gikan sa ospital. Nakita sa piskalya nga dunay igong basihan aron ipasaka ang sumbong sa korte. Ang Branch 6, ubos ni Judge Esther Veloso, mo'y mugunit sa kasong kidnapping nga Y. Pianza. Si Mary Jane Londres, nga inahan sa suspect, di makatuo nga mapriso UDI ang iyang anak. Oo, natinga siyempre. May ilahan biyasa ito. Pero ang amo lang, magpapot lang ito mga mapasailor din siya sa aning buwan, may ganto suwis. Madinabitaw ito, i-dismiss ang taniyang kaso. Mauro kaya may kagpuan lang ito. Si Melissa siyang bahin mitugya na lang siyang kaso sa korte. Nagpasalamat gyapon siya sa pamilyang Celadenia kay hingpit siyang napasaylo sa iyang nabuhat. Bugtong pagsalig sa Senyor Santo Niño ang iyang gihuptan karon. Hindi pa nga nang pupasaylo sa parents niya. Nagpapasalamaton kay ko kay nakasabot sila sa sitwasyon ba. Unya, ako lang karon kay mapasaylo sa runta ko sa korte. Korte naman lang ako atubangan karon. Mahalaga po tabang sa Santo Niño sa Ginoo. Salamat. Gidala na sa Cebu City Jail si Melissa, diin dito siya prisohon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Hepe sa Fuente Police Station 2 gikatakdang ipatawag sa PRO 7 aron paisplikahon kung nganong dili sila mumbisigar sa kasong pagpangulata nga gipasangil batok sa usa ka inilang opisyal nga sakop sa pamilyang Gulya sa Talisay City. Si Ray Pasaporte sa detalye. Ipatawag ang atensyon ni Senior Superintendent Raylin Nunlawas ang hepe sa Fuente Police Station 2 sa Cebu City Police Office aron pangutan-on kabahin sa pasangil sa usa ka Ralph Jiminay Abadilla sa nahitabong pagpangulata kaniya sa grupo ni Eduardo Gulyas III human sa sinulog Grand Parade ni adtong Domingo sa gabi. Kinihuman gipahibaw sa Station 2 Police nga di na sila muhimo og imbestigasyon sa hitabo sanglit ang duha ka grupo parihong nagpablater sa ilang buhatan. Si SP1 Richard Katakutan ni ingon nga dili depository of truth ang blatter sanglit mahimong kuhaan o kahapunan ang istorya sa nagpablater na grupo. Di sab nila matud pa maestablisar kung si kinsa sa duha ka grupo ang unang nagmugna og kasamok. Hinuon ilang gipasabot nga wa sila'y gidapigan sa duha ka grupo ug igo ra silang nagtrabaho. Mao bitaw na nga ang blatter na ay signature sa nagfile sa complaint sa nagpa-blatter. Para dili pwedeng magtumo-tumo lang ang usa ka tawo nga magpa-blatter kung sa iyang gusto. It has to be verified that the information that has to be entered into the blatter has to be verified by the police manning that police blatter. And what is being content in that police blatter should be attested by the one who would like to have it entered, so pirmahan niya. Silawas ni pasabot nga kun ang biktima dili anda mo pasaka og kaso batok sa gipasanginlan, mahimong wala nay himuong imbestigasyon. I don't want to assume kung unsay rason nga no nakasulti sila ni ana, but if in case a certain victim of a certain crime decided not to file a complaint, there will be no investigation. Kay wala, may private complainant. Siguro kung nagpa-blatter lang siya, just to put on the record. But then again, we will try to ask
the chief of police of station 2 and explain to us nganong mo na ilahang kuan. Kagahapon sa eksklusibong interview sa news team, kang Abadilla nakita niini ang bunog sa naong, mata ug ulo. Si Lawas miingon nga kun do na may nabunog sa hitabo, gikinahanglan gyud nga dunay imbestigasyon nga himuon ang Fuente Police Station aron mahibaw-an diin nagsugod ug si kinsa usab ang unang nagmugna sa pagpangulata. Pagpangayo og CCTV footage sa CCTV form part of the investigation. Kung ang usa ka investigador tan-aw niya kinahanglang makakuha ko og kopya sa footage sa CCTV kay makatabang ka nagdako sa ako investigasyon, iya ka ng pagabuhaton. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka negosyante og kahoy nasikop sa kapulisan sa gipahigayon nga by-bust operation sa Mabolo ning syudad. Si Jinky Rusit sa detalye. Nasikop sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group 7 ang suspect na si Jesse Calomar de Galarse alias Titing, taga City Lower Sindulan, Barangay Mabolo, Cebu City, sa gipahigayon nga by-bust operation pasado alas 8:45 kagabi. Lakip sa nasikop ang silingan niini nga si Alvin Apurador Escoton nga diha atol sa drug operation. Nakuha sa sospechado ang 18 kapakete nga gagmayng putos sa ginadiling drogas nga mukantidad sa 5,000 kapesos uban sa 600 pesos nga halin niini. Lakip sa nasakmit sa kapulisan ang kalibre 9mm revolver uban sa 5 kabuhing bala ug usa ka weighing scale. Ang konsihal sa barangay nga si Elmer Cui wa magtuo nga malambigit sa pagpamaligi og drogas ang suspect na si Jesse sanglit negosyante kini og kahoy. Ang tila yung makuha nila, kaya ilang minigis sa nila, ilaharag yung panin yung makuha nila. May record o, may second, may mga minigin ko. So, kung ano nila, iwa ka taong sa'yo, kung ano nila. Kaso, mga nagyatang ko. Si Police Chief Inspector Henrix Bangkuleta miingon nga doon na sila nadawat nga taho kalabot sa pagpamaligya og droga sa maong dapit, hinungdan sa paghimo nila og surveillance og test buy. Gihulagway nga level 3 drug pusher ang maong suspect nga mo-dispose og 25 grams matag semana. Mga 2 days na ito sila yung surveillance, nakakotag-in po, nakapalit tuloy ato by-bust. Apan gimakak sa suspect ang maong pasangil nga iya ang droga sug armas nga nakuha gikan kaniya. Apan ang silingan sa dinakpan, positibong mitumbok nga iya ang nakuha nga mga ebidensya. So ino nang gilinay? Nga-delay di mo ha? Ano kumis ko sa? Ang laki na lang sa kuha. Ano man sa itip? Iya mo kong gilinay? Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Napulo ka mga chief of police gikan sa lalawigan sa Sugbo ang gimanduang patubagon sa ilang labaw human sila napakyas sa pagpahigayon og mga anti-drug operation sa miaging semana. Ang report ni Ray Pasaporte. Gipatubag ni Senior Superintendent Clifford Gairanod ang mga hepe sa kapulisan sa kalungsuran nga walay nahimong kalampusan sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Nunot kini sa iyang direktiba nga ilhon ang mga drug personalities sakop sa ilang area of responsibility. Sa igayong di matagbaw si Gairanod sa tubag sa iyang mga hepe, posibleng irelibo kini og ibalhin sa laing lugar. Actually, they will be receiving sanctions like maybe either transfer of assignments or administrative sanctions. Kasi sanctions yun, ba't hindi sila naka-ano. Pero tanawin sa nako ang ilang rason kung bakit. Kasi naiuban nga sa akong initial na wala sila nakakuha kasi may timetable kami na dapat sa 1 week, dapat makuha na yun. Yung iba yata, isubra o 1 week. So, tanaw na mo unsay kwan. Nasayod si Gairanod nga tungod kay nagsugod na ang eleksyon ban dili basta-basta mahitabo ang reshuffling sa pulis. Apa naglaraw siya sa pagkonsulta sa COMELEC aron hangyoon kini nga i-exempt sila sa balaod labi na kung dunay igong basihan. Ini ang COMELEC man ang kwan. Ug musugot ang COMELEC di maayo. Samtang gipaabot pasab ni Gairanod ang resulta sa investigasyon kabahin sa giingong duha ka pulis ug usa ka opisyal sa San Francisco Camotes nga nagdawatan og sinimana nga protection money
gikan sa magtiayong Maria Jocelyn o Diosdado Arquiliano nga nadakpan sa PIB niadtong Enero 11 nga nakuhaan og daghang pinutos sa ginadiling drugas og armas. Lakip sa nadakpan ang tulo nila kaanak og laing usa ka giingong tiglawg sa manok sa pamilyang Arquiliano. Si Maria Jocelyn magtutudlo sa Consuelo National High School sa lungsod sa San Francisco. Matud ni Gairanod, nagpadayon ang imbestigasyon ugani iya kining parlibuhan ang hepe sa kapulisan sa lungsod. Actually, I will be relieving him. But I still have to confer with the COMELEC. I just had a conference yesterday with the COMELEC in PGS PCC. Tapos command conference in the afternoon sa akong mga COPs. So, define ako unsay akong gusto, unsay dili, unsay maayong buhat ang dili. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Wala maato sa mga organizers sa International Eucharistic Congress ang paghimo og mga ID sa mga mutambok og nalambigit sa pagpahigayon sa mga kalihukan niini. Mikabat og 10,000 ka mga delegado ang nagparehistro gikan sa nagkalainlaing mga nasod. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Ang pag-finalize sa identification cards sa mga delegado sa International Eucharistic Congress ang usa sa giatubang nga problema sa mga organizers. Dili nila maato ang paghimo og mga ID sa kadaghan nga nalambigit ug moapil sa ISC. The challenge of really finalizing the ID, you know, is also a big task, no? So somehow that has to be really finalized. Pipila ka mga public school sa syudad sa Cebu, dili magklase sa piniling mga adlaw aron mas luag ang traffic ug makaapil sa kalihukan sa ISC nga bukas sa publiko. Giauhag ni Palma ang tanan sa pagtambong sa katapusang misa sa hawanan gawas sa San Pedro Calungsod Chapel sa SRP. But of course the big day would be Sunday, you know, the statue or best the closing mass. Again, kung mahimo lang ano, we should be there, we try to be there as we often say. Mao kini ang labing menugdanon nga kasaulogan, no, the closing mass. Alang sa aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Kapin 12 million pesos nga drugas na sakbit sa kapulisan sa lalawigan sa Cebu sa usa ka semana nga anti-illegal drug operations. Ang accomplishment ilang gipresentar sa Kapitolyo. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Atubangan sa mga kadaguan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission ug ni Governor Junjun Davide, gipresentar kaganiha sa kapulisan sa lalawigan sa Cebu ang ilang accomplishment subay sa programa nga Limpyo Probinsya batok sa gidili nga drogas. Lakip nga ilang gipresentar sa gobernador mao kining nagkalain-laing mga armas ug eksplosibo nga apil sa nasakmit nila. Matag police station, gimanduan sa bagong provincial director sa pag-ila sa mga drug personalities sa ilang lugar. Sukad Enero 12 hangto 18, 64 ka mga police operations ang ilang gipahigayon. 34 niini pinasikad sa search warrant samtang 29 pinaagi sa by-bust operation. Sa usa ka semana nga operasyon, miabot og 1.5 kilos sa shabu ang nasakmit sa mga pulis nga gibanaban ang kantidad og 12,500,220 pesos. So you see that since we began this Limpyo Provincia in 2014, Napulo ka police station sa lalawigan ang wa makasunod sa direktiba pagpahigayon og drug operation. Posibleng mag-atubang sila og silot sa wa pagtuma niini. They were already given a time to explain on their side what is the reason behind why they were not able to comply with the project. They're still again with the discretion of our provincial director what will be the sanction to be given if they found that they are really remiss of their responsibility. Kagahapon, nakigtagbo si Senior Superintendent Clifford Gairanod sa tanang Chief of Police aron ipahibaw nga di siya magpanuko sa pagpasaka og kaso kung mapamatud ang dunay mga pulis nga protektor sa namaligya o gidili nga drogas.
stiff warning. However, I will we will fight on conniving or protecting these illegal drug people. I will file a case against them that might lead to their dismissal in the service. Gipaybaw sa sipadak nga andam silang muabag ug musuporta sa kapulisan pinaagi sa paghatag og pinansyal nga assistance ug kagamitan alang sa kalampusan sa mga drug operations sa lalawigan. And one way to sustain the program itself is the inclusion of its budget for the support of the operation of the Libyo Provincial. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Duha ka mga babayi gipusil human miduaw sa usa ka piniriso sulod sa provincial jail. Ang piniriso nga ilang giduaw giilang na kaniadto usa ka babaeng pusher nga nadakpan nga mao ang tig supply og drogas gikan sa sulod sa CPDRC. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Dining gapita sa tungason nga bahin sa barangay Kalunasan, gipusil ang duha ka babaye samtang nagsakay og gabalhabal kag hapon sa hapon. Ang duha ka biktima nga sila si Hana Ipe ug usa sa nailalang sa pangalan nga si Kim gidala sa Cebu Doctors Hospital. Sa ilang pagpauli sakay sa motor pipila lang ka metros gikan sa bilangguan, gisundan sila sa duha ka tawo nga nagsakay og motorsiklo ug gipusil. Pagawas nila dito sa kuan, pagawas nila sa CPDRC, sakay sila gabalhabal. Just a few meters from the CPDRC, akining two unidentified male persons. Isunod na nila. Just a few meters lang, kaya tapos may kilid kani kanan nilugsungon. Gitirahan rin na sila. Naigo sa liog si Hana Ipe ug ang bala milapos usab ngadto sa liog ni Kim. Dali nga nakaikyas ang mga akusado apan nabangga ang motor nga ilang gisakyan ug misakay ug laing habal-habal. Ang katong gunman, katong driver, tungo sa tingin sa kadali-dali, nabangga dito sa poste. Pagbangga sa poste, ni Commander another ka ng motorcycle nga habal-habal. Ang duha ka biktima gikan miduaw sa usa ka Gino Pilapil nga nabilanggo sulod sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Si Gino Pilapil giila kaniadto sa nadakpang pusher nga usa ka Jocelyn Korea nga mao ang nagsupply kaniya og drugas gikan sulod sa CPDRC. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Patay ang usa ka guardiya human gipusil samtang natulog sa gibantayan niini nga establisamento kaganihang kadlawon sa Barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang report giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ang biktima giila nga si David Obsimar taga-apas ning siyudad kinsa nagbantay sa perimeter sa MIPSA sa siyudad sa Lapu-Lapu. Gingong natulog si Obsimar dihang gipusil sa tung bahin sa naong niini. Sa wala mailhing tao diin ang bala nila po sa pikas nga bahin sa walang liog nga maoy hinungdan sa iyang kamatayon. Si Elmer Colina nga tag-iya og tindahan kilid sa nahitabuan ni Ingon. Alas 5 sa sayong kabuntagon, nadiskubrihan sa karilibo ni ining gwardiya nga patay na ang biktima og dunay samad pinusilan. Pagsaka na mo ganina pa doon pangumpra eh nauduhan naman mga 5 na minaka saka dyan eh tado hindi pang patay ka lingkod niya ang istorya itong relibo niya nga para 5 iyang ipukaw wala na patay na naglingkod pa diyang patay so sa iyo pa nindi mga alas 3 daw kuno may istorya na doon na may nakadungo kuno buto. Si Elmer Mibutyag nga dunay kinaiya ang biktima nga wa uyuni sa mga residente duol sa dapit. Dunay mitug-an sa news team nga hilabihan ka istrikto ang biktima og yano rang manghulga og tawo nga musupak sa iyang pagpamadlong. Tungod sa iyang batasan, dunay hungihong nga nadunggan ang mga tawo sa dapit nga patyon kini. Ana di may pagka-approach ba niya sa kamo parking diri ba? Nga mura bitog muhangi sa iya, madit sa punyag singka, mura ba di ba kaya niya ma bang ba di kay sa mo upload bitog tawo bitog ma ako jud mabantayan kanang pirmi sa makakita glalis diri magabi sa mga report diri nako gid na gito siya mga kontra diha yan dapita kay mo trabaho man gito siya instruction gid sa ang instruction gid taas katong kilid gid sa Antons di gito paparkingan og mga motor niya mga sakyanan madunggan na mo nga mingon na nga sobra siya ka strict dito na na parte man po sa trabaho.
Nakuha sa crime scene ang lima kakabhang sa gituuhang kalibre 45 nga armas. Matud sa homicide section sa Lapu-Lapu City Police Office, gidala sa mamumuno ang 9mm service firearm sa biktima human kini mawagtang sa iyang posisyon. Usa sa gipahimugatan sa investigasyon sa mga kapulisan sa Lapu-Lapu ang daghang kontra sa biktima nga mao'y usa sa hinungdan nga gipatay kini. Ang biktima gipusil sa while natulog. Pero prior sa itong panghitabo, mga alas 10 ko sa gabi, ning relibo siya, alas 9 man sa gabi, mga alas 10 sa gabi na siya nakalalis nga taga Santa Maria. Teka ng area good, kinang gibawal diyang mag-parking, pero yung mga muto sa kinan ba, murag na siguro siya nakalalis dito nga, taga dito. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gisugdan na sa GMR Megawide Consortium ang pagpatukod sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Gipangulohan ni Transportation Secretary Jun Abaya ang ceremonial concrete pouring sa bagong tukuron nga Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport kaganiha. Uban ni ang kadaguan sa GMCAC ug Lapu-Lapu City Government. Niadto pang Disyembre gisugdan ang trabaho sa kapin 65,000 square meters nga luna nga kani iya sa Air Force of the Philippines. This is mahalagang event ito sapagkat dito po natatapos yung obligasyon ng ating pamalan, no? The obligations of government finally ends and we now turn over fully what is required for the full development of MCIA. Dulan sa 17 billion pesos ang kandidat sa pagpatugod sa Terminal 2 nga gikatakda nga mahuman sa Pebrero 2018. Maglangkob ang proyekto sa three-story nga terminal, commercial og recreational space pinagi sa private-public partnership program sa gobyerno. 3,000 katrabaho ang mamugna sa bagong terminal. Paningkamutan hinoon sa GMCAC nga masayon nila guman ang proyekto aron masugdanan nila ang pagtrabaho sa karaang Terminal 1. We're working to deliver this project even before then, but we will certainly not be delayed because we will showcase this as a great success for the government, for the local government authorities, and for MCIAA as the authors of this PPP project. 12 million na unya ang capacity sa Terminal 2, mas daghan kini og 5 million sa karaang terminal sa MCIA. Ika-18 na karon ang Mactan sa best airport sa Asia nunot sa pagpalambo nga gibuhat sa GMCAC. Sunod nga i-develop sa gobyerno, pinagi sa PPP program ang regional airport sa Kabisayan ug Mindanao. 106 billion pesos ang development sa airport sa Panglao Bohol, Bacolod, Iloilo, Davao ug Lagindingan sa Cagayan de Oro. This is private money. They have to spend private money to put all this up. Subay na imong kalihukan din sa Mactan Cebu International Airport maong ugma sa maayo nga terminal alang sa masubuanon ug sa tanang mga bisita din sa Kabisayan ug Mindanao. Nanginaot ang Mactan Cebu International Airport nga pinagin ni mong ilang gisugdan mausab ang kalambuan sa tibuok Kabisayan ug Mindanao. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Tunan pa sa provincial capital ang hangyo sa city government nga i-donate ang gipanag-iya nga luna ngadto sa mga biktima sa sunog sa Barangay Apas. Napulo ka mga balay na sunog sa City of Fatima, Barangay Apas nga sagad gipuy-an sa mga buta. Ang syudad pinaagi kang Acting Mayor Edgar Labella mi-propose ni ini aron dunay permanente nga kapuy-an ang mga biktima sa sunog. Mato ni Gobernador Junjun Davide, posibleng makabalik pa ang mga nasunugan sa lugar o hatagan sila og relocation site sa gobyerno. Pwede sila makabalik ko? We'll see. Atong among tulong. I think in the meantime pwede yung makabalik kayo. Plenary sa Catholic Bishops Conference of the Philippines muset sa mga guidelines nga subayon sa Simbahang Katoliko kabahin sa pamulitika. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade-Vistil. Sa
labing una higayon. Gipahigayon gawas sa Luzon ang Plenary Assembly sa Catholic Bishop Conference of the Philippines sukad kini natukod ni atong 1945. Kaganiha, gisugdan kini pinaagi sa usa ka santos nga misa nga gipanguluhan ni Papa Alonso to the Philippines, Archbishop Giuseppe Pinto. Ang kalihukan gitambungan sa 131 ka mga sakop ug 37 ka mga retired members nga giimbitar nga mosalmot sa maong kalihukan. Sawa pagitapos ang misa, gitapok ang tanang mga bag-o nga mga opisyalis sa Catholic Bishop Conference of the Philippines aron sa pag-renew silang profession of faith og oath of fidelity. Matud pa ni Cebu Archbishop Jose Palma, usa sa ilang tukion sa plenary ang kalihukan sa International Eucharistic Congress nga magsugod karong Domingo. Just siguro that should make us realize how privileged we are as a people. I mean, as host for the IEC, I think much will be related with the International Eucharistic Congress. But as I said, I am not privy to exactly what are the details of the forthcoming 112th Plenary Assembly or the discussions proper. Lakip ng hisgutan sa plenary ang pag-set o guidelines kung unsay buhaton sa simbahan kabahin sa mga kalihukan sa politika. Apan usa sa gipaniguro ni Palma nga way kandidato nga paluyuhan ang simbahan. Make our people aware of how important the electoral processes, or I should say the election, forthcoming election is. No names. Definitely not, no, as always and will be. No, the church would never be a party to any. I mean, would not be coming out with names in the sense of campaign for particular candidates. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Happy vibes sa TV5. Usa ka 25 anyos nga babay gikan sa Sweden ang nagpatangtang og unom ka gusok sa iyang lawas aron maangkon ang perfect hourglass figure. Gisusama ni Pixie Fox ang kaugalingon sa mga transgender. Tungod kay matud pa, sama sa mga transgender, alang kaniya, na-trap siya sa usa ka lawas nga dili iyaha hinungdan nga iya kining gipausab. Ang kanhi electrician nga si Pixie migasto na og 80,000 euros o kun kapin 5.5 million pesos sa pagsuway nga makabot ang perfect hourglass figure. Dugang pagpaambit ni Fox nga gusto niyang makabot ang perpektong waistline, big button boobs o pretty face. Apan wa niya panumbalinga nga mawagtangan na og proteksyon ang iyang lower internal organs, lakip na ang iyang atay tungod sa pagpatangtang niya sa iyang gusok. Nagsugod ang iyang pagka-addict sa mga surgeries sa dihang gibiyaan siya sa iyang boyfriend ni adtong 2013. Nahimo siyang obsessed sa pag-modify niya sa iyang lawas aron makabot niya ang ideal cartoon character body nga maoy ang ayan daw alang sa mga kababayenan. Sumatotal, mipaubos na siya sa 4 ka rhinoplasties, 4 ka breast augmentations, 2 rounds sa liposuction, 2 ka eyelid surgeries, labiaplasty, Brazilian butt lift og cheek and lip injections. Tungod ni ini, nakabut niya ang iyang vital stats nga 38, 16, 39 gikan sa 30, 24 og 34. Apan wa pa hingpit nga nahuman ang iyang obsession sa pagpausab sa iyang lawas, tungod kay karong 2016, plano na sad niyang magpa-opera aron makabut niya ang world record breaking nga 14 inches waistline. Ug mo kadto naglangkob sa atong Light News karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, subani ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laupat Sarah, mga towards of the game, nagkanayon. Ang uyab karong panahuna, murag Bluetooth, kung dool connected. Pero kung layo, for sure, searching for new device. Agay! Searching for new device. Lagi. Luuyas, uyab. I know. Nagtanaw ko niya ni baka ni mga 14 inches siguro ni mga sobra sa karulet. Imagine, that's it. Doon ay hawak. Entire circumference. Ngayon target. Uh-huh. Kanang imuhang quintas, pwede na iutang saya. Oh my God. Well, it's weekend, Attorney Georgia. Have so a good weekend. You too and everyone else, have a good weekend. And it's the start of the International Eucharistic Congress. So we welcome all the delegates.
And I guess we pray for a successful and peaceful conference for our mga Diyosnoon na mga... Yeah, atong planuhon ang atong mga lakaw kay doon na rabay mga dalang yes, na pangsiradaan. Just wait for the advisories. We will, eventually. Maybe next week. Maybe earlier, actually. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soko. Mga balita ang pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Kay di lang kutub sa balita. Aksyon!